Ipahigayo na unya ang Coronation Night sa Hiyas sa Kadayawan 2024 nga kabahin gihapon sa major activities sa 39th Kadayawan Festival sa Davao City. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, walay Davao City ug dili nato isaulog ang Kadayawan kung wala ang atong 11 ka mga tribo. Mo nang karong adlaw ay paygayon ang Coronation Night sa Hiyas sa Kadayawan 2024, usa sa mga highlight event. Dinhi ilang ipasigarbo gipakita sa matag tribo ang nagkadaiyang kultura pinaagi sa ilang mga napiling hiyas nga maoy magrepresenta sa ilang tribo. Ipalanog usab nila dinhi karon ang ilang mga advokasya kabay sa pagpreserba sa ilahang cultural heritage. 5:30 p.m. supposedly magsugod ang programa sa Coronation Night dinhi sa RMC Petro Gas Arena. Ug gani andam na ang stage, ang ilahang stage very colorful and very vibrant sa inyong makita. Ang ilang stage dunay mga tribal patterns sa 11 ka mga tribo ug ang ilang mga supporters naa na dinhi karon sa arena sa 11 ka mga hiyas nato sa matag tribo ug ready na nila nga suportahan ang ilahang mga hiyas. Ug katong mga gusto pa moapas, pwede pa mo moapas dinhi sa RMC Petrogas Arena. Sarah. Okay, good luck sa atong mga kandidata sa Hiyas sa Kadayawan 2024. Daghang salamat, John D. Esteban.